Gipasalig sa city government sa Mandaue, magpadayon ang libreng sakay program nila taliwa ning nagkamahal nga presyo sa krudo. Uni ang report ni Nico Sereno. Bisan nagkamahal ang presyo sa gasolina karong panahona ug taliwa sa memorandum nga magdaginot sa konsumo sa krudo para sa mga sakyanan sa gobyerno, gipasalig sa Mandaue City LGU magpadayon ang programang libre sakay sa Dakbayan. Nalusad niya itong unang simana sa Pebrero ang duha ka mga minibuses sa syudad nagtanyag og tabang labi na sa mga estudyante kay di na kinahanglang muplete. Apan bisan dili estudyante makasakay rasab niini. Dunay rota gikan sa City Hall padung sa parte sa Uano Avenue, Plaridel Street ngadto na sa Barangay Look ilawom sa First Bridge ug pabalik sa City Hall. Naistorya namo ang mga designated drivers sa libre sakay minibus nga matud pa sakay kaayo labi na buntag ug hapon. Pasalamat ko sa nila. Moingon nga sa doktor nako kana ako. Salamat salamat. Salamat libre sakay. Mo na sila. Labi na ron nga mahal ang kuan. Oh, labi na mahal ang gasolina ron. Gasolina. Mo na siya kay naa sila yung masakyan ng libre sakay. Dako kay tabang magkasibsib man sila. Nya ang uban labi na estudyante, UC mo na guys, salamat taon. Ang akong igasto para pliti ani kuan pa sa lain. Kining mga college students nga hinabi sab namo, miasoy nga sila sab karong panahona mangita og diskarte asa makadaginot og kwarta. Ways guro mag-save money kay. Lako-lako na lang, di na lang jud maglakaw ba. So mura na nya. Kanang tiis na lang good sir. Kabahin sa libre sakay, matud ni City Administrator Attorney Gonzalo Malig-on, magpadayon kini kay tabang para sa mga estudyante ug sa mga ginikanan taliwa sa sitwasyon karon. Uban ni Godfrey Relien, Nico Sereno, Balitang Bisdak.